Maayong adlaw sa tanan, kini atong latest weather update, Friday, May 27, 2022. Ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang padayong nakaapekto sa milalawigan sa Mindanao. Tungod ini ang Central Visayas ug ang Western Visayas makasinati na medyo mapanganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Also, we have to take precautionary measures sa mga hazards na dala ng thunderstorm. Una ng lightning o thunder, kusog na hangin, kusog na mga pag-ulan na posible ang mga flash floods or landslides. If severe or intense ang thunderstorm, posible ang tornado or water spout or hail o ang pag-ulan ng yelo. Naay forecast maximum heat index na mo range sa 37 to 42 degrees Celsius ug under kini sa extreme caution to danger na category. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Happy weekend ug keep safe everyone.